Abot na sa 35 ang kumpirmadong patay human sa magnitude 7.8 nga linog nga misentro sa Maasim, Sarangani. Ginisubay sa latest update sa Office of the Civil Defense kun OCD. Dini sa Davao Region, anaasab sa upat ang reported nga nakabsan sa kinabuhi. Gikumpirmar kini ni OCD 11 Information Officer for Operations Ezra James Fernandez nga padayon pa ang pag-validate sa ubang report sa mga apektadong lugar. Sa datos, 3 sa mga nangamatay gikan sa Balot Island, Davao Occidental. Usa ka biktima ang namatay human natabunan sa nahagsang istruktura sa Barangay Mabila. Samtang laing usa ang namatay ug 5 ang nasamdan sa Barangay Patuko tungod sa earthquake-induced landslide. Usa pa ka biktima ang nakabsan sa kinabuhi sa Barangay Cunel human matabunan sa nadaot nga moske. Samtang usasab casualty ang natala sa Digos City, Davao del Sur nga mo'y nadugang sa ihap sa mga namatay ngadto sa upat. Nagpadayon karon ang mga otoridad sa assessment ug paghatag og tabang sa mga apektadong komunidad human sa maong kalamidad.